Asa ba nila ibutan? Hi guys, gakon ako ga-record ra. Hello, welcome to my vlog. Naligo akong dagat na rin sa Hagna. Adoran ko sa Hagna. Ay, Hagna guys. Hello, Day. One foot na? Hi! Nakuha na, didalik ka to kaligo. Ay, kabaw. Alam mo, ay kaka. Iyapin mo, wag ang kubi. Ali, Day! Arong maapel! Hi, ganda! Pila po yung pinakataas viewers? 6,000? Kaniligo siya rin to. Pero sa spring man to kanang naitubod bitaw kanang nay Sandadong. Di, niadto ko dito naligo. Bibisita ra pa sa amigo. Tubig nga tubod ay ba tubod ay butang sa Sandadong. Daghan pod kay mga lapin mo na kasi. Uy, ako na nangibutang kay maligo na ko. Musuy, mo saom na ko. Wa may bukuni. Ano doy? Uy, agsi kuan man day ni. Mo ato ko dito to makit ang nakakulari. Di ba kan malunod? Kanang naay ko ana pambot. Ang sarap ba na? One year na, Day!
Makit-an man ka. Sama ora man. Di ko kaklaro ni mo. Awa na kaklaro na di ay. Ayan, makita na sa mga followers. Puta ka di ay. Imo na ito. Then. Hindi, mag-vlog.
naligo. So, thank you very much for watching. And don't forget to like and share and subscribe. Bye! Enjoy maligo sa dagat, guys.